I'm back. Naputol akong video, guys. Kaya na ay namalit. Amihan ko aning ginataan ba? Ginataang langka sa bakag bulad. Tapos subakan og kalkag. Na espiso kaayo. Espiso kayong gata tapos mais ang kanon. The best kayo, guys. Lami. Ispiso mong siya kay, guys. Ang iyang lata. Ispiso. Dako kayo, dako ang lubingi. Ako'y nagbunot, naglisod. Ay, diday ako nagbunot. Si Papa nagtiwas, kaya di ko kabalo. Ako lang nagkagod. Dugay na human, kaya dako ang lubi. Kapoy kay sanan magkagod. Dako kay kag singot. Nya, ang kanon mais, lami. Mana? Huh? Stop na.